Pilipinas magsugod sa Cebu. Kung doon ay tinood nga isog gikan sa Cebu. Kung si Duterte mo anhi, puno na to ang rally. Kaya mga Cebuano, wala manalaw, wala mahadlok ng pagkakada. Sakit na sa atong duglahan. Hiling ilang gihay mo sa gobyerno. Sige, let's have mga total at 3 to 5 minutes. Try to make friends, try to make selfies. Tapos, bulakaw ta. Sa social media na ta magkita, makinamiguhay ta. Ipakita na to ang Cebuano na kayo sa... Pilipinas naghimog karaban. Walay sakto nga organization, gitawag nga People's Caravan through social media. Karon nakita ninyo nga daghan ang nagpaganaban ng Cebuano, anda mo anhi magpainit para mapabati sa tibok Pilipinas ug tibok kalibutan nga angay natang mulihok, angay natang mo aksyon. Dili naigo ang mga pulong. Kung kinahanglan maghungpong kita sa dalan atong himuon para pukaon ang natulog ng mga Pilipino. Labi na ang atong mga sinaligan ng military o mga pulis. Sir, mga ma'am, mga sir, atong protektahan ang Pilipinas. Kay ato ning nasod, wa na tayo lain nasod. Gobyerno karon, puro na lang kawat, puro na lang krimen, wala na yung ipadulngan. Kung ang atong gobyerno, mga NPA, mga terorista o mga kriminal, maunay nagdesisyon, labi na ka ng Congress. So ang mga tao, nahiubos yun sila kay nganong giuna ang impeachment, nganong giuna ang pag-persecute sa mga political vlogger, nganong wala man gisolbat ang mga problema sa kriminalidad. Drugs nga nagbaha sa dalan, mga bata gipamutlag ulo kada adlaw, mga pamilya gipamatay sa ilang kaugalingon, amahan o mga relative. Dako na kaya itong problema. Pero unya, ang mahal pag yun ang mga palaliton, halos walay trabaho, ang ekonomiya pabagsak. Pero why gihimo ang gobyerno nato kundi pagpahilom lang sa mga pagsupak sa mga tao, sa vlogger o pagpahilom sa mga Duterte. Layo pa manuntang pizza ang year 2020 election. So mao ni ang himo sa mga Cebuano, niuna kita og tingog, niuna kita palag hinaot nga tanan tibuok Pilipinas nga nagtan-aw atong sundan, maghimog tag karaban, maghimog kita rally aron ipakita nga wa na ta malipay sa atong panggobyerno. Siya voluntarism ra ni sa mga Cebuano, ipakita lang sa mga Cebuano nga wa na ta kauyon. Og nahibaw kita sa mga nangaging panahon, matag na adunay rally, kung naay muhatag permit, suspenso ng mayor, suspenso ng gobernador. So wala ganit kita makakuha kung ano na kinayang gitawag na permit kay nagmobile rata. Kay luoy kayo ang LGU nga muhatag permit kay sigurado masuspenso man. So man i-effort yun ta mo nga or what na lang sa muni effort. Ang advice sa mga atong mga kahigalaan nga ayaw kay luoy ang LGU nga muhatag og permit masuspenso. So kamo diri wala sa mga flavor. Wala kay mobile raman nya, wala man ta mudugay 15 minutes nga convene. Kung nakita nimo wala nay tao kay ang tuyo nato nga magpakita lang og bugpong nagkayusa ta nga wala na ta malipay. This is the first time naghimo mo caravan since the impeachment of VP Sara? Yes, oo. Cebu is the first? Cebu is the first. Are we expecting more? We are expecting more. So good pa lang ni. So sige pa gyud mo caravan sir. Daghan pay umaabot para mapakita sa mga tibok Pilipino nga nasod nga angay na tang mugawas. Igo na ang usay ang social media puto sa tingog. Sir, you don't know these people. Yun sa inyo pag-converge. Social media lang nagi-post. Katuning mga isog group? Dili na isog group. DDS yun eh. Mga pro-Duterte o anti-addict nga gobyerno. Sa today, maisog? Ang maisog, ako part ko sa maisog. Pero ang maisog ni tabang ani. Pero kini para yun ni sa mga tao. Walay color. Kay kung may kag maisog, mo yung mga uban nga dili may maisog lahi may nga grupo. Pero kini Cebu People's Caravan yun ni. Kung makimutag rally, dili na to kuluran o kanang politika, ang mga tao gyud para sila mo join. Mo na gyud nga every time natay rally, Cebu People's Rally, Cebu People's Caravan para sa tanan abli sa tanan, walay kampo-kampo. Angay na ta magkayusa gyud.
Anong nag-join ng kaaning People's Caravan? Okay, ako di ay si Amay, akong nickname Juanita Sumalinog Ortoste. Amo kinasing-kasing nga pag-join aning karaban to support BP Sara no to impeachment. Karong higayuna naghiusa ang tibuok Cebu from Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu City, whole province of Cebu. Through social media lang nga gi-post nga mag-People's Caravan kay ang amo ang dughan sakit kayo sa ilang gibuhat ni BP Sara mo na kami ni support me kaming tanan. I am from Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Ni support me ani among kausa, among panigamot nga dili madayon ang impeachment ni BP Sara kay dili makatarunganon ang ilang gibuhat sa among mahal nga BP. Daghang salamat. So, unsay panawagan nimo karong eleksyon? Kinsa ang iboto? Ang panawagan namo karong eleksyon atong iboto ang PDP Laban, Team Suka, kanang ilang bagsak BBM, bagsak ang pulburonik. Team Suka ta, Team Suka. Mao na atong dapat butuhan aron mo balik ang Pilipinas pagkasigla. Mas safe ang atong mga kabatanunan, mas safe ang atong mga anak gikan nag-eskwela, maglakaw sa kalsada nga wala nay logos, wala nay rape, wala nay tulis, wala nay panglabnot sa mga cellphone, mga bag. Atong ibalik ang mga Duterte kay sila lang ang naay power, sila lang ang naay kaisog nga bubuhat ana. Ang BBM nga pangagapanan, way kapuslanan, way ayo. Maura na ako ikasulti. Daghang salamat. Duterte! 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 Kaya ba mo nga mutuyok patagtalisan? Sa mutuyok tagtalisay? Kunya, mabalik na ka to sa Bay Hotel? Ito ang asbang sa Bay Hotel nga na ay open grounds? Na mao'y atong venue sa sunod nga dakong rally karong Pebrero? Kasi mo rin si PR. So, okay. So, ito yung tagtalisay. Kunya, mabalik na ka to sa Bay Hotel. Ito ang asbang sa Bay Hotel nga na ay open grounds. Na mao'y atong venue sa sunod nga dakong rally karong Pebrero. Kasi mo rin si PR. So, okay. Duterte! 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 Endorse sa PDP Laban si Ma'am Takahashi. Ato ko ni Ma'am Takahashi. So bandeng, ano naman? Gipulaan ako. In the first place, di namin mo support ni Ahong. It's because si Cindy Chan ni pirma para pag-impeach ni Inday Sara. Mo nang no vote to Ahong. Gi-impeach niya. Gi-impeach niya. No vote to Ahong. No vote. Before day, kesa may magigitaran. Sa una, kang Ahong Chanmi. Kang Ahong Chanmi, pero tungod sa ilang gibuhat, nga ni pirma si Cindy Chan pag-impeach ni BP Sara, di namin mubutar nila. No vote. No vote, Ahong Chan. Pangalan gani mo? Ako si Amay.
Amay Ortoste. Amay, AM. Amay, AMAY. Gasa man ka? Taga Kalawisan ko, Lapu-Lapu City. Amay. Amay Sumalinog Ortoste. Malinog. Ortoste.